atong hisgutan niining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan uban sa pagkamahinatagon ug ang atong teksto makita sa Proverbio Kapitulo 11, versikulo 24 to 25, mga kapatid. Adunay nagasabulak og nagadungag paagi ug adunay nagatipid nga labi pa kay sa ginikahanlan apan kini nagadugang hinuon sa kawalad-on. Ang kalag nga mahinatagon mahimong matambok ug kadtong nagabisibis pagabisibisiban usab sa iyang kaugalingon. Ang Diyos mao ang nagapanalangin sa katawhan uban sa katigayunan ug kining gibuhat aron sila makahimo sa paghatag alang sa pagpalambo sa iyang buhat. Iyang gipadala ang adlaw ug ang ulan, iyang ginapatubo ang mga tanom. Siya ang nagahatag og maayong panglawas ug sa abilidad aron sa pagpanginabuhi. Ang tanan natong nga mga panalangin nagagikan sa iyang madagayaon nga kamot. Ingon nga balos buot niya nga ang mga lalaki ug babaye mapakita sa ilang pagkamapasalamaton pinaagi sa pag-uli ngadto kaniya sa usa ka bahin diha sa mga ikapulo ug mga halad diha sa mga halad sa pagpasalamat. Diha sa gawas nun nga mga halad, diha sa mga halad sa paglapas, kung ang mga pamaagi magasulod sa panudlanan, sumala ni ining langitngon nga plano ang ikapulo sa tanan ang mga abot og mahinatagon nga mga halad, adunay kadagaya alang sa pagpauswag sa buhat sa Ginoo. Apan ang mga kasing-kasing sa katawhan nahimong gahi pinaagi sa pagkahakog ug sama kang Ananias ug Safira. Sila matintal sa paghipos og bahin sa maong kantidad. Samtang nagpakaaron ingon sa pagtuman sa mga sugo sa Dios, daghan ang nagagastos sa kwarta aron sa pagtagbaw sa kaugalingon. Ang mga lalaki ug babaye nagatamod sa ilang gana ug nagatagbaw sa ilang panlasa samtang ang ilang ginadala ngadto sa Dios. Uban sa pagkaduha-duha usa ka ginot nga halad, sila nakalimot na ang Dios usa ka adlaw kuhon magamando sa usa ka ekstrikto nga pagkwenta sa kung giunsa paggamit ang iyang mga maayong gasa. Ang kanunay pagdumili sa kagalingon nga pagkamahitagon mao ang tambal sa Dios alang sa nagadulot nga sala sa pagkahakog o pagkamaibugon ang Dios nagapahiluna og usa ka pamaagi sa pagkamanghitagon aron sa pagpadayon sa iyang buhat ug aron sa paghupay sa mga panghinanghanglan niadto sa nagaantos og nagkinahanglan. Iyang gimando nga ang panghatag mahimuusa ka naandong bulahaton aron nga kini musumpo sa peligro og makailat nga sala pagkamaibugon ang kanunay nga paghatag sa nagadumili sa pagkamaibugon hangtod nga kini mamatay o mawala. Siya ang nagamando sa kanunay nga pagkamanghihatagon aron ang kusog sa naandang bulahaton diha sa maayong mga binuhatan mubuak sa kusog sa naandang bulahaton nga anaa diha sa pikas nga padulngan. Magamputa mga kapaglaom. Thank you, Lord, for this wonderful devotional that you have given to us, O God. Bless us more, Father. Thank you so much for loving us and supporting us, dear God. May you help us in every journey na among maagian sa among kinabuhi. May the Holy Spirit will guide us to all day, dear God. Thank you so much for everything and for answering our prayer. In Jesus' name we pray. Amen.